Ang unang sulat ni Pedro. Unang Pedro, Kapitulo 1. Gikan ni Pedro, apostol ni Hesukristo, alang sa mga pinili sa Dios nga nagkatibulaag ug nagpuyo, ingon nga mga langyaw sa mga lalawigan sa Punto, Galacia, Kapadocia, Asia ug Bitinia. Gipili kamo sumala sa tuyo sa Dios nga Amahan ug gihimong bala ang katawhan pinaagi siyang Espiritu aron magmasinugtanon kamo kang Hesukristo ug mahinluan sa iyang dugo. Mainyo unta ang grasya ug pakigdait sa Dios. Magpasalamat kita sa Dios ug Amahan sa atong Ginoong Hesukristo. Kay tungod sa iyang dakong kaluoy, gihatagan kita niya og bag-ong kinabuhi pinaagi sa pagbanhaw kang Hesukristo. Naghatag kini kanato og paglaom nga dili matarog, og panulundon nga dili madunot, o mahugaw, o mahanaw. Gitaganan niya kini didto sa langit alang kaninyo. Pinaagi sa pagtuo gipanalipdan kamo sa gahom sa Dios, alang sa kaluwasan nga andam nang ipadayag sa katapusan nga panahon. Busa, angay ninyo kini ikalipay, bisan tuod og sa pagkakaron, kinahanglan tingali nga mag-antos kamo sa mubong panahon tungod sa daghang mga pagsulay kaninyo. Ang tuyo niini mao ang pagsulay, kung tinuod bagayod ang inyong pagtuo kay bisan gani ang bulawan nga lumalabay lamang, sulayan man pinaagi sa kalayo. Ang inyong pagtuo nga bililhon pa kay sa bulawan sulayan gayud usab. Tungod niini, madawat ninyo ang mga pagdaig, himaya og dungog sa adlaw nga ipadayag na si Hesukristo. Gihigugma ninyo siya bisan wala kamo makakita kaniya, og nagtuo kamo kaniya bisag wala kamo makakita kaniya hangtod karon. Busa na puno kamo pag-ayo sa kalipay nga dili malitok sa pulong, tungod kay nakadawat man kamo sa bunga sa inyong pagtuo nga mao ang inyong kaluwasan. Ang mga propeta nagsusi o nagpakisayod mahitungod dining maong kaluwasan. O nanagna sila mahitungod dining gasa nga ihatag sa Dios kaninyo. Nagpakisusi sila kung kanus-a og sa unsang paagi moabot kini. Kining panahona mo'y gitudlo sa Espiritu ni Kristo nga diha kanila. Sumala sa gitagna sa Espiritu mahitungod sa mga pag-antos ni Kristo og sa himaya nga mosunod niini. Gipadayag sa Dios sa maong mga propeta nga ang gisgutan nila dili alang sa ilang kaugalingong kaayuhan, kundili alang kaninyo. Kining mga butanga nadungog ninyo gikan sa mga magwawali sa maayong balita, pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo nga gipadala gikan sa langit. Kini ang mga butang nga buot masabtan bisan gani sa mga anghel. Busa, andama ang inyong salabutan. Pagmaugdang kamo, o ibutang gayod ang inyong paglaom diha sa grasya nga ihatag kaninyo sa panahon nga mapadayag na si Hesukristo. Pagmasinugtanon kamo sa Dios, og ayaw ninyo ipahiuyon ang inyong kinabuhi sa mga tinguha nga inyong gihuptan kaniadto sa wala pa kamo masayod sa kamatuoran. Pag kinabuhi hinuon kamo nga balaan, kay balaan man ang Diyos nga nagtawag kaninyo. Ang kasulatan nag-ingon, pagbalaan kamo, kay ako balaan man. kung gitawag ninyo nga amahan ang Diyos, nga walay gipalabi sa iyang paghukom sa tanang mga tao sumala sa ilang binuhatan, tahura gay ninyo siya sa tibok ninyong kinabuhi. Nasayod kamo nga ang gibayad aron pagluwas kaninyo gikan sa daotang pagkinabuhi nga inyong nasunod sa inyong mga katigulangan, dili butang nga kawad-an og bili sama sa salapi o bulawan. Giluwas kamo sa bililhong dugo ni Kristo, kinsa sama sa nating karniro, walay buling o mansa. Gipili siya sa Diyos sa wala pabuhata ang kalibutan, o gipadayag siya ni ining katapusang mga adlaw tungod kaninyo. Pinaagi kaniya nagtuo kamo sa Diyos nga mo'y nagbanhaw o nagpasinungog kaniya. Busa ang inyong pagtuo o paglaom anaa sa Diyos. Karon nga nahinlo na kamo, pinaagi sa inyong pagsunod sa kamatuoran,
ug may matinud-ano ng gugma alang sa inyong isig ka magtotoo. Paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayon. Kay kamo na tao pag-usab, dili sa tawhanong paagi, kundili pinaagi sa buhi ug walay katapusan nga pulong sa Dios. Kay nag-ingon ang kasulatan, Ang tanang mga tao sama sa sagbot, og ang tanan nilang katahom sama sa bulak niini. Ang sagbot mamatay og malarag ang bulak niini. Apan ang pulong sa Dios magpabilin hangtod sa kahangturan. mao kini ang maayong balita nga gisangyaw nganha kaninyo. Unang Pedro, Kapitulo 2. Busa, biyain ninyo ang tanang daotang panghuna-huna, pagpamakat, pagpakaron ingnon, pagkamasinahon, o pagkabugal-bugalon. Sama sa mga bata nga masuso, pangandoy kamo sa lunsayng gatas nga espirituhanon, aron sa inyong pag-inom niini, mutubo kamo ngadto sa kaluwasan, kay natilawan ninyo ang kaayo sa Ginoo. Paduol kamo sa Ginoo, ang buhing bato nga gisalikway sa mga tao, apan gipili sa Dios og iyang giisip nga bililhon. Sama sa mga batong buhi, panuol kamo og ipagamit ang inyong kaugalingon aron pagtukod sa espirituhanong templo, diin mag-alagad kamo ingon nga balaang mga pari nga maghalad sa espirituhanon og magkapahimuot nga mga halad ngadto sa Dios pinaagi kang Hesukristo. Kay ang kasulatan nag-ingon, Gipili ko ang usa ka bililhong bato, nga karon akong gibutang aron himuong sukaranan sa Sion. Og ang musalig kaniya, dili gayud mapakyas. kining batuha mahal kaayo alang kaninyo nga nagtuo, apan alang niadtong wala mutuo. Ang kasulatan nag-ingon, Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, na matud-an nga maudi ay ang labing importanteng bato. ang laing bahin sa kasulatan nag-ingon, Kini mao ang bato nga makapandol sa mga tao, ang dakong bato nga makapapukan kanila. napandol sila kay wala man sila mutuo sa pulong sa Dios, ug mao kini ang gitagana sa Dios kanila. Apan kamo mao ang piniling katawhan, ang mga rianong pari ug ang balaang nasod. Gipili kamo sa Dios aron maiya ug aron magsangyaw sa mga kahibulungang buhat sa Dios. Gitawag kamo niya gikan sa kangitngit ngadto sa iyang katingalahang kahayag. Kaniadto dili kamo katawhan sa Dios, apan karon katawhan na kamo niya. Kaniadto wala maluoy ang Dios kaninyo, apan karon gikaluy-an na kamo. Mga igsuon, naghangyo ako kaninyo, ingon nga mga dumuduong, ug mga langyaw nining kalibutana. Ayaw kamo padaog sa mga lawas nung kailibgon, nga kanunay nakig-away sa inyong kalag. Pagbinuutan kamo sa inyong pagkinabuhi, tipon sa mga dili magtotoo, aron kung kamo dauton nila, makita nila ang inyong mga maayong buhat ug magdaig sila sa Dios sa adlaw sa iyang pagbalik. Tungod sa Ginoo tahura ninyo ang tanang nangulo. Ang emperador nga mo'y labaong pangulo, ug ang mga gobernador nga iyang gitugyanan sa pagsilot niya itong nagbuhat og dautan, ug pagpasidungog niya itong nagbuhat og maayo. Kay mao kini ang kababuton sa Dios. Buot siya nga masanta ninyo ang mga sulting walay hinungdan sa mga buang-buang pinaagi sa inyong mga maayong buhat. Pag kinabuhi kamo, ingon nga mga tao nga may kagawasan, apan ayaw kini gamita aron pagtabon sa dautan, kundili pag kinabuhi kamo, ingon nga mga ulipon sa Dios. Tahura ang tanang tao, higugmaa ang inyong isig ka magtotoo. Kahadluki ang Dios ug tahura ang emperador. Kamong mga sulugoon, kinahanglan magmasinugtanon o magmatinahuron sa inyong mga agalon.
Dili lamang sa mga maluluyon ug maayo, kundili sa mga madaog-daogon usab. Kamo panalanginan sa Dios kung tungod kaniya inyong antuson ang mga pagdaog-daog. Kay dalaygon ba kung mag-antos kamo sa kastigo nga angay kaninyo tungod kay nakabuhat kamog dautan? Dili gayud. Apan kung giantos ninyo ang mga pagdaog-daog bisan pa sa inyong pagbuhat sumaayo, panalanginan kamo sa Dios tungod niini. Gitawag kamo sa Dios aron mag-antos. Kay si Kristo nag-antos man tungod kaninyo ug naghatag kaninyong panig-ingnan aron inyong sundon. Wala siya makasala o mamakak. Sa dihang gibugal-bugalan siya, wala siya mubalos sa pagbugal-bugal. Sa dihang gisakit siya, wala siya manghulga. Gisalig hinuon niya ang tanan ngadto sa Dios, ang matarong nga maghuhukom. Didto sa krus gidala ni Kristo diha siyang lawas ang tanantang mga sala, aron dili na kita magpakasala, kung dili magkinabuhi na nga matarong. Pinaagi sa iyang mga samad na nga ayo kamo. Kamo kaniadto sama sa mga karnero nga nangasaag. Apan karon, gidala kamo pagbalik aron magsunod sa magbalantay ug tig-atiman sa inyong mga kalag. Unang Pedro, Kapitulo 3. Sa samang paagi, kamong mga asawa, kinahanglan magmasinugtanon sa inyong bana, aron kadtong mga bana nga wala mutuo sa pulong sa Dios, makabig ngadto kang Kristo, pinaagi sa inyong maayong pamatasan. Dili na kinahanglan nga sila inyo pang sultihan, kay makakita man sila unsa kaputli ug kabalaan ang inyong kinabuhi. Dili ang pagpaanindot sa buhok o ang paggamit sa mga alahas o ang pagsulob sa mga mahalon nga bisti mao'y magapaanyag kaninyo. Apan tinguha hinuon ang katahom nga nagikan sa sulod ninyo. Katahom nga walay paglubad, nga mao ang malumo ug matamis nga kinaiya nga bililhon kaayo sa atubangan sa Dios. Ingon ini ang pagpaanyag sa mga balaang babae, kaniadto nga nagsalig sa Dios ug nagtahod sa ilang bana. Ingon niini si Sarah nga mitahod kang Abraham ug nagtawag kaniyag agalon. Karon kamo mga anak nga babae ni Sarah, kung magbuhat kamo sa maayo ug dili mahadlok sa bisan unsa. Kamo usab nga mga bana, ilha ang kahuyang sa inyong mga asawa ug hatagi sila sa angay nga pagtagad, kay sila sama kaninyo. Makadawat man sa gasa sa Dios nga mao ang kinabuhi. Buhata kini aron walay makababag sa inyong mga pag-ampo. Sa katapusan, hiusahan ninyong tanan ang inyong mga huna-huna ug pagbati. Paghigugmaay kamo sama sa mga magsuon, pagkaluy-anay ug pagmapaubsanon kamo. Ang dautan ayaw balusi ug dautan. Ang panghimaraot ayaw tumbasig panghimaraot. Balusi hinuon kinig panalangin, kay gisaaran man kamo sa Dios nga iyang panalanginan sa dihang gitawag kamo niya. Kay ang kasulatan nag-ingon, ang buot mo pahimulos sa kinabuhi ug nangandoy og mga adlaw malipayon. Kinahanglan dili na magsultig dautan ug dili na mamakak. Kinahanglan likayan niya ang dautan ug buhaton ang matarong. Kinahanglan nga pangitaon niya ang pakigdait ug paningkamutan niya ang pagkabot niini. Kay ang Ginoo nagtan-aw sa matarong ug kanunay namati sa ilang mga pag-ampo. Apan talikdan niya kadtong nagbuhat og dautan. kinsa may magpasipala kaninyo kung kamo madasigon sa pagbuhat sa matarong. Apan kung paantuson kamo tungod sa inyong pagbuhat sa matarong, bulahan kamo. Ayaw kamo kahadlok sa mga tao o ayaw usab kamo kabalaka. Pasidunggi hinuon ninyo sa Kristo
diha sa inyong mga kasing-kasing ug himua siya nga inyong Ginoo. Pangandam kamo kanunay pagtubag kang bisan kinsa nga magpakisayod kaninyo mahitungod sa inyong paglaom. Apan buhata kini sa kalumo ug pagtahod. Batuni ang hinlo nga konsyensya aron nga kun bugal-bugalan kamo maulawan katong nagsaway sa inyong maayong pamatasan ingon nga mga sumusunod ni Kristo. Kay mas maayo pa ang pag-antos tungod sa pagbuhat sa matarong kung kini kabubuton man sa Dios kaysa pagbuhat sa dautan. Kay si Kristo namatay sa makausa lamang tungod sa atong mga sala. Ang matarong alang sa mga dili matarong aron pagdala kanato ngadto sa Dios. Gipatay siya ingon nga tao apan gibanhaw diha sa espiritu. Diha siyang espirituhanong kahimtang miadto siya o nagwali sa mga espiritu nga nabilanggo. Mao kini ang mga espiritu sa mga tao nga misupil sa Dios samtang siya mapailubon nga naghulat kanila sa diha nga sinuy naghimo sa arka. 8 lamang katao ang misulod sa arka ug naluwas pinaagi sa tubig. Naghulagway kini sa bunyag nga karon nagluwas kaninyo. Dili pinaagi sa paghugas sa buling sa inyong lawas, kundili pinaagi sa pangaliupo ngadto sa Dios gikan sa usa ka hinlo nga konsyensya. Ang bunyag nagluwas kaninyo pinaagi sa pagkabanhaw ni Hesukristo. Siya ang miadto sa langit ug atuan na sa tuo sa Dios. Nagmando sa mga anghel ug sa mga langitnong gahom. Unang Pedro, Kapitulo 4. Tungod kay si Kristo nag-antos man ni ining kinabuhia. Kinahanglan nga kamo andam usab sa pag-antos. Kay kinsa katong nag-antos ni ining kinabuhia, dili na gayud magpabilin sa pagpakasala. Busa sukad karon, pag kinabuhi kamo sumala sa kabubuton sa Dios ug dili na sa tawhanong kailibgon. Igo na katong inyong pagkinabuhi nga sama sa mga walay pagtuo. Ang inyong kinabuhi kaniadto na puno sa kalawayan, kaulag, paghubog-hubog, nanubra nga hudyaka, pagsigig inom o pagsimba sa mga Diyos-Diyos. Apan karon, ang mga walay pagtuo na hibulong nga kamo dili na muduyog kanila sa samang mapatuyangon nga pagkinabuhi. Og busa, gipakaulawan kamo nila. Apan maghatag una sila og husay silang kaugalingon ngadto sa Dios nga andam sa paghukom sa mga buhi ug sa mga patay. Mao kini ang hinungdan ngano nga ang maayong balita giwali usab ngadto sa mga patay. Kanila nga hinukman na diha sa ilang lawasnon nga kahimtang sama nga ang tanan pagahukman kayo. Kini giwali kanila aron nga sa ilang espirituhanong kahimtang magkinabuhi unta sila ingon nga ang Dios buhi man. Duol na ang katapusan sa tanang butang. Busa pagpugong o pagbantay kamo sa inyong kaugalingon aron makaampo kamo. Labaw sa tanan, paghigugmaay kamo sa kinasingkasing gayon, kay ang gugma nagtabon sa daghang mga sala. Batasana ninyo ang pag-abi-abi sa usag-usa sa walay pagpagulbod. Ingon nga mga maayong piniyalan sa nagkalain-laing mga gasa sa Diyos. Kinahanglan nga gamiton sa tagsa-tagsa ang talagsaong gasa nga iyang nadawat gikan sa Diyos alang sa kaayuhan sa uban. Ang magwali kinahanglan nga magwali sa pulong sa Diyos. Ang nag-alagad kinahanglan nga mag-alagad sumala sa kusog nga gihatag kaniya sa Dios aron nga sa tanang butang daygon ang Dios pinaagi kang Hesukristo kay iya man ang tanang dungog ug gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Mga minahal kong igsoon, ayaw kamo kahibulong sa mga mapait nga pagsulay nga inyong giantos. Ayaw kini isipa nga talagsaong butang nga nahitabo kaninyo. Paglipay hinuon nga nakaambit kamo sa mga pag-antos ni Kristo
aron magmalipayon kamo inigpadayag na sa iyang himaya. Bulahan kamo kung gipakaulawan kamo tungod sa inyong pagsunod kang Kristo, kay kini nagpasabot lamang ngang mahimayaong espiritu, ang espiritu sa Dios anaa kaninyo. Kinahanglan nga walay usa kaninyo nga mag-antos tungod kay siya mamumuno o kawatan o malapason sa balaod o hilabtanon sa uban. Apan kung kamo nag-antos tungod sa inyong pagkakristohanon, ayaw ninyo ikaulaw kini. Pasalamati hinuon ninyo ang Dios nga kamo mga Kristohanon. Ang panahon sa paghukom ani ana, ug ang unang hukman mao ang katawhan sa Dios. Ug kung kita ang unang hukman, unsa ka ang dangatan atong wala mutuo sa maayong balita nga gikan sa Dios? Sumala sa giingon sa kasulatan, Kung lisod maluwas ang taong matarong, unsa pa kaha ang wala mutuo sa Dios ug ang mga makasasala. busa, kadtong nag-antos sumala sa kabubuton sa Dios, kinahanglan magbuhat sa maayo ug magtugyan sa ilang kaugalingon ngadto sa ilang magbubuhat nga matinumanon sa iyang saad. Unang Pedro, Kapitulo 5. Kaninyo nga mga pangulo sa iglesia, ako ingon nga pangulo usab sama kaninyo og saksi sa mga pag-antos ni Kristo og mag-aambit sa himaya nga ipadayag unya. Naghangyo kaninyo nga limahan ninyo pag-ayo ang katawhan nga gitugyan sa Dios kaninyo. At imana sila, dili tungod kay gipugos kamo, kundi tungod kay inyo gayong kabubuton sumala sa ipabuhat sa Dios kaninyo. Pagtrabaho kamo dili tungod sa suhol lamang, kundi tungod gayon sa tinguha sa pag-alagad. Ayaw paghari-hari kanila nga gipiyal kaninyo, aron inyong atimanon, kundi ipakita kanila ang maayong panig-ingna. Ug inigabot na unya sa Pangulong magbalantay, makadawat kamo sa mahimayaong korona nga dili mulubad. Kamo usab nga mga batanon, kinahanglan nga mutahod sa mga magulang kaninyo. Pagpaubos kamong tanan o pag-alagad sa usag-usa, kay ang kasulatan nag-ingon, Kontra sa Dios ang mga garbuso, apan maluoy siya sa mga mapaubsanon. busa, pagpailalom kamo sa gahom sa Dios, aron magtuboy siya kaninyo sa panahon nga iyang gitakda. Itugyan kaniya ang tanan ninyong kabalaka, kay siya nag-atiman kaninyo. Pagmaigmat o pagmabinantayon kamo, kay ang inyong kaaway nga mao ang yawa, naglibot-libot kaninyo sama sa leon nga nagngulog, nangita og tukbunon. Liguna ang inyong pagtuo og sukli siya, kay nasayod kamo nga ang inyong isig ka magtutuo sa tibuok kalibutan gisulayan usab sa samang alantuson. Apan human sa inyong pag-antos sa mubong panahon, ang Diyos mismo nga mao ang tinubdan sa tanang grasya ug mao'y nagtawag kaninyo sa pagpakig-ambit siyang walay katapusang himaya uban kang Kristo. Maghingpit ug maghatag kaninyo kalig-on, kusog ug sukaranan nga dili matarog. Iya ang gahom hangtod sa kahangturan. Amen. Sa pagsulat ko nining mubong sulat, gitabangan ako ni Silvano, nga giisip kong matinud-anong igsoon. Buot kong dasigon kamo o pamatud-an kaninyo nga kini mao ang matuod nga grasya sa Dios. Pabilin gayud kamo diha niini. Ang inyong igsoong iglesia sa Babilonia nga pinili usab sa Dios, nangumusta kaninyo, ingon man si Marcos nga akong anak. Pagpangumustahay kamo uban sa halok sa Kristohanong gugma, ang pakigdait mag-uban kaninyong tanan nga iya ni Kristo.